Katukad di Basol. Tinapalabas, ginundawayan dala kay Amancio con Francis ti kawan tattao iti plantasyon ni Astor. Adu ti pinarot da marihuana, sada pinuuran babaan iti gasolina. Intuloy da pay a pinaraspas dagiti nasao amula. Kabayatan na, nagkalay sa Astor ken Margarita iti simbaan ti ili. Ket iti plaza ti nakaangayan ti selebrasyon, gapo ta inimbitaranda ti sibubukel nga ili. Iti tagundaway, ninamnaman ni Margarita a dumaray da Francis ken Ligaya. Tapno maipasikat na ti kinagarbo ti kalay sana, ngem napaay daytoy, gapo ta saan da dimmaray. Nagtultuloy ti ragragsak da iti plaza. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad di Basol! Umay ka, agsala ta Margarita. Kit daw dagiti ta. Sige, mapantang aron. Naragsak dagiti tata. Isungay pakita tamat ang naragsak ta. Buenas, Tor. Tatalagamat ang nakaragragsaka. Ang bagay, dagiti kakalkalay sa! Palakbakan tayo na! Makita ka naragsak, dagiti di maraay. Ben, kitsi ka. Naragsak ka kadimot lang. Siyempre, naragsak ang unay. Astor, nabanog ako. Mabalin ka din nga inta aginanan. O sige, nagawit ta nga ro din in Mansion. Bayan tan dagiti tao, ta isuna pay lang ti makaammo dito plaza. O sige, umunata nga rudan. Imunanda mo kanda sawa na dinggas. Maudi tayon, tado pa'y tinaskan nga urnosan tayo. Ibagam nga minan akadagi ti tattao tauston. Total, pimanaw matanda mo kan Margarita. Ma'am Margarita, kunam dagimay. Ay, wan gayam, Ma'am Margarita. Mangan pa'y nga umuna dagiti tattao sakbay nga gawid da. Sa bagay nagadu pala ang temakan. Wanya rod. Dagiti daduma, yawid yun ije mansion kan ipan yun ije happy house. Wan, kasta talaga ti aramidan tayo. Ala nga ro din, tumulong ta nga mga isagana kadagiti makan. Takalpasan ti panangan, agawidan dagiti tatao. Adong tinaparaspas na, barok. Huwag nga ro tatang. Namnas ko nga ituloy tapay tagparaspas. Una, barok. Ay, makumikom na kiti tao ni Astor. So asaan da masano, ti umay dito'y plantasyon da. Kat gundawayan taday tatatang. Uwin, barok. Sige, ituloy tantag paraspas. Astor, mabalin ka di adinak singaan. Nagsakit ti ulok. Kayat ko ti agina na adagos. Amang anunas ka nga agtumar ka iti agas. Saanan? Di kayat ko? Agina na akon. O sige. Adda ko makidawak. Mabalin ka di, asaan tapay nga agkasilid? Nagkalay sadan. Nasaysaya at matlaang, no daytay talaga ang nairwama kun kan ka. Sakbay nga agkasilid ta. Tano ita, adalag pa'y laang no anya ti ugalim. Amumatan, nagkalay sa ta adagos. Iso anas kan asursuruan tapay nga ayaten ti tunggal maysa. Yeah. Agas sawatan, ta nagkalay satan. Ngam kasi tinakunak, saan tapay at talaga nga ay ayaten ti tunggal maysa. Ngamin, nagapurata mo't ang nagkalay sa. Maawatan na ka di, Astor? Sige, dulay tati ko na.
Sige. Inak nga rudan iti siled ko. Inkamutan agin na. Antay ta, tagimay. Naisimpa tayo ang dagiti subli tayo iti mansyon. Uwan dinggas. Anyat orasan. Ay, parbangunan. Asta gayam. O anya, intayon? Uwan, kenne. Agsublin tulangan intun bigat dagiti tinangdanan ni among agtalos. Isudan ti makamo dito'y plaza. Uwan Intayo nga rudan. Nabanugak ko na yan. Ay na, saan lang mat nga siya kati nabanog? Kenne. Nabanog tayo amin. Sige, intayo nga rudan. Dinggas. Parbangon asin mangpot kayo kanitatang Francis. Inakbidak palas, ligaya. Francis. Ito nagsapang ng sarita na. Sige. Inka ituloy di maturog. Saan ako na makaturog? Sige, inka agpalas, tayo nakidya kusina. Mangisagana ak iti tsaam. Agyaman na, ligaya. Sige, agtsaa ka pa'y. Saan ka nakaturturog? Gapot agdanda nagakan ka. Ita, parbangon asim mangpot ka. Apay akadwam ni tatang asim mangpot. Nagapuan nyo. Ibagakan katipod no, ligaya. Naggapo kami kanitatang di plantasyon na Astor. Kat pinuuran mi dagiti mula na mariwana. Anya, Kat dagiti saan mi anapuuran. Pinaraspas mi. Adutin nadadawil ang mula na Astor. apay nga inaramid yu ti kasta. Ang mga no patayon na kayo ni Astor. Awan na pulos tao, ijay. Isong awan tinakakita kada kami. Francis, Ingkamang ko idinday ti abanag kadagiti polis. Ngam di damat aggunay. ngam Francis, Awan pagdanagam ko nakmanen. Taawan tinakakita kada kami. Oh, adto'y ti kapiyo, amo. Ma'am. Sige, agkape kayo tayo sa ganakon ti armosaryo. Anya? apay akas chay dayjay akatulong. Astor, Napay? Jack Corsonada ti panagsasauna. Ada ka di madi ngayon bagana? Awan, ngam Jack magustuhan ti sauna. Sa dino ka di alugar at tinaggapuan na. Saanan aday ta tinaskan? Tinaskan? Nagagat kan nasingpet akatulong. Day ta tinangayatak kan ko anak. Gayam. Kaya't no ka di agbakasyon tayo di Manila? Agbakasyon tayo di sa magmamanungal daw. O sige, mayatag. Alang rod, agsagana ka. Tainton bigat matlang. Mapantay di Manila. Agkape ka matan ading gas. Agyaman nak. Sige tayo sa ganak te kanan di among. Tulungan kan, tapno mabibiit. Ang agure ka. Apay di asawa ni among, dinggas? Kanayon nga pa si Kig, no kitaan na. Anya? Agkos ko sila pangay. Kan na kami suot. Bayam lang. Saan mo lata nakit kita ang tirupa na? Ay, sige Kasta man lang ang te kastak. Saan ko nga kitaan di rupa na? Saan mo lata natutupan? Narigatan. Ang mga nusikat itakas. Nga uray saan mo matabasol. Day tati madiangay, dinggas. Sige. Isagana tan ti kanenda. Dingas! Oh, apa epekto? Jaya, kwa. Jaya, Balik Sam. jay plantasyon. Napuran. Anya? Napana kita, jay. Nakita. Naparot na kiti mula. Naparaspas dabay. Napuran na kiti tatuma. Anya? Kasano napasamak da ito?
Asino kada kayo ti akin aramin diti daytoy? Tingkas, amo mo talapan tayo amin iti kasar niya mo. Awan na pulos tinagbati ngagbantay ko matitoy. Kasano itan daytoy? Delikado. Amang ano pagikaruan na tayo ni amo kapoy tinapasamat. Ang kwan! Awan ni ang kwan titoy tingkas. Nakaturok sa pilang. Ti salbag nga ang kwan. At tayo amin diti plantasyon. Nga miso, nakaturog. Sadot na dya tao, tingkas. Sige, kitaan nyo dagiti mula mabalinpay apakay ranutan. Hoy, ang kwan! Agring ka man! Anya kamatan tingkas. Disturbo ka. Bumangon ka ditan. Ingkay pa ka mo kini amo, anapuuran ti plantasyon. Anya! Sikan ti mapan mangipaka mo. Tatumulong nga kiti plantasyon. Darasam, Di pa ilasi ka. Tasi ka matagin lalaeng. aggunay ka kadi, wano agdinanog talangan ang kwan. Sige. Saan ka nga tarasan tingkas? Di mo asutan ti pasensya kang kwan. Ingka ni Jay Mansyon, tay pakamom kini amo tinapasamak. Sige na. Abay, sakti ba na? Maturog ka pa eh. Ano ito? Tinanog nakmatan. Salbag ka. Wanya, aggunay ka kadi, wano saan. Anay ko. Anay ka. Agawam kalalili, makigitdan kan kanyangkwan. Mapan kayo di mansyon. Ijayak nga naan. Papayaban na ka ni amo. Tapno adda ka no kadwa ni Dagimay ang mga sikaso kadakwata. Sige. Mala, kayon. Talsak na dyan tingkas. Tinanog nakitinitin namin na daw. Aking lalay nga talaga daw dyan tao. Kung namla na sino. Amom kalalili. Kaya't kapatayan ni Dinggas. Ng mga alak lang iti kong daway. Day takadilat tante songbat mo. Hay! Kun namlatan. Anya ko matisong ba't ko iti kaskan ka? Asaan ang makauawat iti sao? Anya? Among ang kwan, saan nakadanugan ni Dinggas na awan ka po nga? Ang mga nasika tinagprovokan. Anya? No pagpilyan nak iti tao a kanunungan, awan sa bali no ni Dinggas. Saan asika? Anya? O alakit din, data pa nag-drive mo ti into na rin. Saya atam, tama nga no maidong parta. Apay nga da ka ang kwan. Imbaunak ni Dinggas, amo. Ngamin, pinaoran na ka na ti plantasyon. Anya, ulitin man ti ko nam ang kwan. Pinaoran ni Dinggas ti plantasyon, amo. Lawagam ti panagsaritam ang kwan. Napuoran nga ro ti plantasyon, amo. Anay ko, amo. Anay ko. Tinanog nakmatan. Asino tinang puo iti plantasyon. Ni Dinggas, amo. Ni Dinggas. Asino tinangibaon kan ka amang ipakaamo kanya ka. Ni Dinggas, amo. Anay ko, amo. Tinanog na manaan. Ulitak ti salaksok ka. Asino tinang puor iti plantasyon. Ni Dinggas, amo. Asino tinangibaon kan ka amang ipakaamo kanya ka. Anapuuran ti plantasyon. Ni Dinggas, amo. Apay ngay, amo. Danogan nakmatan. Nagsakit. Di ka sardengan at danugan. Aging gaad di ka sumungbat iti limbyo. Ibagam ti pudno. Amo. Asino tinang puor iti plantasyon. Kwa. Yak, amo, amo. Yak, amo. Asino tinang ibaon kan ka amang ipakaamo kanya. Ni Dinggas, amo. Auston, amo. Di na ko danugan. Kay mga matan
tipod na. Loko. Urayan pa'y abugbugan ka. Sakbay nga ibagam tipod na. Natanin ni amo iti plantasyon dagimay. Napandakin niya ang kuwan. Wen, nakita ka nga din ang danog ni amo ni Angkwan. Uray siya. Ngamin, agululbod ni ang kuwan. Ibaga nakit din ani dinggas din ang puor iti plantasyon. Wen nga rod, kasano ko mga napasamak deta ngay, kat gap-gapula ang nidinggas dito'y mansyon itay agsa pa? Kan amin tayo, kat makumikum iti kalman iti plaza. Wen nga rod, Asino ngay tinang puor iti plantasyon? Deta ti di tayo amo. Ala, kasano ngay itan? Ang mga nudag iti lalaki iti plantasyon ti mapabasol. Hoy, da kayo adwa. Anya ti pagsarsaritaan nyo? Kwa? Awan, ma'am. Anya nga awan? Kawa, ma'am. Pagsarsaritaan me kene no anya dagiti aramidan me ita dito'y mansyon. Kat kunak nga ag-is-is kami iti kaldero nga dadakal. Kan adu pa iti inawan me nga plato. Kan Huston! Awan sirbe dagiti bagbagam. Ne, saan ka nga gungat ma'am? Ta sinong batak lang mate sa loadsud mo. Intan, dagimay. Mabit lang. Anya tinagan nyo adwa? Siyak ni kalalili, ma'am. Kat siyak mat ne dagimay, ma'am. Ngam siya ka, amuda ka May saka nga makipurpur diya iji farm tigayam ni amo. Anya? Idi kwan, napan ka iji club. Kat may saka iji nga manala. Siya ka ne yellow butterfly. Ngam, apa nga nakaungungot ka nga, ma'am. Wano, gapo ta inasawa na ka ti mayor. Iso nga nalastukan, ma'am. Kanayon ka nga nakakusilap ngay. Ma'am, uray awan mat madyangar aramidak, akos kusilap ka. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy tinobela tayo anapaulwan. Katukat, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.